By morning. Brother, Mayong buntag. May Oh. buta, Brad. Mayong buntag. O kanang Bapo, naalam ko ipangutana ani imong bisita ba kasi kaning nakaantipara. Oh, mangutana ka Gaps dili sa topiko na to para nindot Di, good. dire sa kaning niyang imong barkada lang kay murag na intriga ko aning niya kay suma sa imong interview aning niyang unang episode nimo gikan da ini siya Katoliko. Oy. Sila si Kuan, sila si Brajando yan ang nahinabi gid sa niya. Ang akong pangutana una Brad, maing buntag kisa kitoy pangalan nimo Brad? Brother Kurding. C-O-R-D-I-N-G. Mambo ra. Okay. Katoliko juga sa una Brad. Grabe ka Katoliko ko, Brad. Eugene nga po. Kay, ang ako ang kaliwatan yun. Taga-hold God. Ha? Katoliko yun may tanan. Neta mo lang nahimo kung una ni sa diya itong naggutom din sa buhol gumikan kay grabe to kay ni ito niya nang langyaw kung magintay ng bukid nun o na dito sa bukid nun pag-abot sa panahon na nagula na doon sa buhol nanguli sila ako wala na kumupuyong o niya dito na ko nagdakop sa bukid nun no o niya tungod lagi kay wala man tayo iniskilahan kayo kay grade 2 raman ang ako ang di madungog. Sige na, okay ra. Mao to nga dito ko nagtiwa sa ako ang elementary sa Malay-Balay bukid nun. Ang totoo nga ang akong sakaan dito usa ka balay nga mananabtan. Ugangan to sa akong maguwang. O niya kay tuwa man ko sa ila gyud matubat na. Oh, padayon lang. Makita yung naong makita. Dili lang. Ikaw mo makita. Sa monitor, dili. Padayon lang. Sige, guide. Magkamao man sa dagitang magitan. Kada alas 4. So, gipagitar ka. Perting tugnawa man gid kayong kadto nya batan-on pagunta. Ha? Pila edad nimo ato Brad? Mga pila edad? 16 pa ako edad atong punaw na. So tubong kuan juga Brad, tubong Katoliko juga. Tinuod na. Nga ako yung mga igsoon sa bukol. Kuan kining ni ang palahubog. Ako magkadang palahubog. Tinood. lagi Brad. Unsa mang tuiga ka Brad ni unsa pila may edad nimo nga nihawa kag Katoliko nag Seventh Day Adventist ka? Ato nga time murag mga 20 na ko edad no. Kay na bunyagan ko 1979. Sa ato pa 20. Naminyo ko na running 21 man ko kay uli man ko sa buhol pag man ako bunyag. Running 21 Kuan Brad ko para dili. Sa diyang Katoliko pa ka Brad, asa man nga parokya kadapit na sakop ug unsay patron? Diri ko sa Juan. Sierra Bulyones man among lugar. Sa Bohol, na ang among barangay Bugsok. Bulyones. Unsay patron? Patron na mo Fatima kay pizza 15 mas Mayo. Diba? Ang pizza Sa 15 Mayo? Big 20 oy. Sa Mayo sa Fatima. Mo ba? 20 mo na among patron diri Fatima. Fatima. Unsa man ang Fatima? Unsa man ang Fatima Brad? Unsa man ang Fatima? Aka ng Fatima, matod pa nila, si Berin Maria daw kung hindi po na. Malagi tayo kalimutan kay. Sa ato pa di ay, ang patron ninyo, Fatima. Ang patron ninyo, Fatima. Biren sa Fatima o Fatima?
Berin sa Fatima lagi. So dili Kita ang bikin mo gapo. ay Gapo. tingalam sa ko kay wa mago bantay og Fatima lugar man ang Fatima birhen siguro. Dagang ngalan nga Fatima pero dili berhen. Oh. Ano yung pangutanan ako unsa yung patron? So nigagan ko sa berhen nga si Fatima. Amo lagi pagkapinig birhen kay daghan ring ngalan. Pangutana ko nimo gapo, ganong daghan na malagalan si kining Maria, nanay Fatima, nanay Santos, Lourdes. Ay nga na unya na na brad. Unya na na kay mga tana ba ko sa imong bisita brad. Ay, ako kay bawalan ni Ito ka manana. Braga po nga Bisa may naghingalan na namudaghan ang ngalan sa po kanang kon man na gitawag og bituon sa kabugason. Bituon sa langit. Ay sa kadala ay asa og pangutan agay. Nangutana ba mo gusto mong amigo niya na na? Kasi mo biya ka ba? Mo biya ka. Dili mo kung biya nun sa. Continue pangutana sa taga. Lagi dali rin na kay tubagon. Mga titulo man na panalitan mayon kag Birhen sa Fatima kay nagpakita man si Santa Maria dito sa Fatima sa Portugal. Ngunang Birhen sa Fatima ug Birhen pud sa Lourdes nagpakita pud si Santa Maria sa Lourdes. Ug mayon po kag Birhen sa Guadalupe nagpakita pud si Santa Maria dito sa Guadalupe. Ano ra ka sa yun? Pero sa mo padayon kog pangutana aya unya na nang imo no. Si Sana kay gisugdan naman mo kanang bituon. Kanang bituon ba bituon? ay unya na lagi na ngita man kag pamaagi nga mabalda ni akong pangutana noon si Sige pa dayon. Brad diang unsa may nagkapag-converter nimo sa 70 Adventist na bay lima nimo nga kining tawag aning niang nag-agni nimo nga magsabadista ka brad or unsa man ning niya Okay, kung nakita nimo ang iyang investigate sa kuang kaagi, mao na to nga sa diya nga nahimo kong gitare sa kapila na tong gamay dito sa Malay-Balay Bukidnon. Usa ka panahon na mulabay lagi ko sa simbahan sa Baptist. Kunya akong gi-compare sa diya kami nga mga jeep dito sa kapilang gamay. Di gani may mag-ina dito kay pilay ra ba ko'y sigag kanila. Unya di man po, parehas karon na maglamanuhay. Magila-ila, unya, dito kay inigabot panahon nga mulod ang mananabtan, matanawan man ang mga mulod niya manguros, mulod po nilagbog manguros. Kung sa po yung isulti, kung sa sabat lang mo po ni. No? manalabtan manalabtan unsa man ning manalabtan brad unsa man ning manalabtan Kanang mangunahan bas pangadji ba? Imo pangadji sa diba ako lang klarohon ba kay unsa man ning pangadji dagan magpangadji sa Katoliko kanang mananabtan na nanguna sa pangadji napoy manabak. Unya to panahon sa sabat lang po may sabot sabot. asa man na dapit nga ihalad ng pagampuan ng about sa manalabtan. Daghan man to siya Brad gapo og kanang hinsgutan. Kung mga di na kini mananagtan, anya ang totoo nga murag akong nadunggan ato daghan man to ngalan ni Santa Maria. Unya sa ato pa di ang manalabtan Brad dili ba na Brad ang manalabtan dili ba na alang sa patay? Raw na siya Brad. May bulong dito. Agoy, sangit dan. Ang pangadyo Sangit. dito sa kapilya. Murag nadunggan po na ko nga mao pa pangadyo patay. Ha? Manigay mo ba nga Mao ba? ampo nga wala do pa. Mao ba di ay Brad nga ang pangadyo sa simbahan mo po'y pangadyo sa patay. Mao may akong nadunggan o saon man na. Nadunggan na din mo. Alang-alang man akong dili na kong dunggan nga gisulti man sa mananabtan ni Lito man. Kinsa may pares press nimo Brad? Kinsa may pares press nimo sa Birhen sa Fatima kaniadto? Ay, nalimot ako Brad, kaya nga naman. Agoy. Akong pagkalipod suroy nga bata, pero ako lang natimakaan sa kumakatiguangan nga sa panahon na sa pista dito, manaka niya itong buntod. Ito ang mga Birhen Fatima. Ato na ay. Kwan ba kanang wa ka kailas pares press nimo? Dili lagi ko, bata pamalig ko itong panahon na imo ko pangutanon na. 20 anyos, bata, 20 anyos. Limot ka na 20 anyos. Dili man, kaya mong Fatima, dili man boy.
Mao gani. Niatong panahon na nga dito na ko sa Mindanao, wala na ko magsaka-saka dito sa bukid. Dapat Di ba? Kabalo ka, Brad, kabalo ka aning gitawag na to og Paris Press. Direta gapo. Ay sa kung baldahaba, ayo sa kung baldahaba kay nangutana ba sa mong amigo? Tana. Ay sa ba, ayo sa ba. Adlok magang mabalpak. Ayo sa ba. Brad, kaning Paris Press ba? Pasyente sa buhol sa Patiba. Paminaw sa kadot. Paminaw, istoryahan na kag bata pa dili. Unya dito siya nagdako sa balay-balay. O dito siya Pila may edad nimo, Brad? Brad. Pila may edad nimo, Brad? Paghawa nimo sa sa lagi. Dili man ikaw kung gipangutana kini mang isa. Ako kay ako. Ay lagi samok-samok. Dili ay pagbo. Oh. Brad, Diya nagdala sa pila may edad nimo, Brad? Nihawa ka diya sa buhol, Brad. Ay sa ba? Kay nagpataka kag pangutana balik-balik. Di imong gibalda imong amigo kay medyo nabalsyag. Pangutana balik-balik. Okay. Ingat kag bata ba? Okay. Dili sa buhol. Lagi ba akong klarohon? Pila may edad niya nga nihawa siya buhol. Okay. Kana. Ato nga time Brad Dielga po, ang akong iniskilaan, grade 2 pa ko. No, great to. Kali. So na ako anak Grade sa 2. walo pa akong edad. So Walo. dinig Sato pa ko, diyan. dinig ko, sweeto kayo, kisa mong pare press, yung pa nimo, pare press, kaya nga naman, sunod-sunod na bukos kong ginikanan, pero ako natumanan, nga panahon sa pista, mga tumiyan ng bukid, kaya tuwa dito ang larawan ni Berhen Fatima, dahil magdakot din Fatima. nila. Inom-dumiga po nga taga Oh. buhol na. Wala may pare kasunod-sunod na mo ito panahon nagpaila-ila nga ako yung pare press ha. Oh. Hindi ba? Kay numdum. Brad, wa jud ka kahinumdum sa imong Paris Press. Nakahinumdum magali ko sa gabunyag nako nga wa pa ko'y kalibutan anang gibunyagan ko. Ikaw ni noon nga wa ka kahinumdum binuang mo na. Ikaw ba na tingos Biblia nga ayaw tubaga ang wa pa nimong badunggi. Ha? Daon sa man daw ka. Binuang din na. Kana bang imong istorya ba? Kung gamay pa nimo mga walo ka buwan ka pa atong panahon natin ini walo ka daw gibunyagan ka na ibaw ka sa pareha ang nagbunyag nimo. Kung anong kabalo man ko, si Father Eric Sapra may gabunyag nako. Anong kahibaw man ko? Diyan magkasi mong ginikanan pagkada ko na nimo Sa gisuginlan. Sa gisuginlan. Makita na sa imong baptismal certificate. Inikuha nimo diya makahibanana na ka-record og kinsay gabunyag. Ikaw Paris Press nimo ka kay balo binuang mo na. Posible. Abi nimo. Sa imposible. Si ang taga tinood, imo lagong gipanagat. Nga ikaw na ibalo. Sige panagat. Ako mo'y wala. Brad, wa man ko nanagat nimo ba? Ako lang gi-confirm kung sa katinuod ning Katoliko ka ning Katoliko ka sa una. Brad ka po. Paris Press nimo mo gakaila. Brad ka po kanang mga tao rong naminaw nimo no. Nga nakaingon yung mga tao nga. Uy, kuya po ni mata nga. Naibalo ni nga sa yang pare. Baka gamay pa kayo walo pa kabuan. Ha? Di. Brad, sa walo pa kabuan, Brad, sample lagi. Kung panalitan, gibunyagan ko, walo ko lang niya. Dili natural, dili jud ko kahibaw, anak. Kaya wa pa man jud ko kalibutan, anak. Pero inibag, kadako na nimo ba? Paminaw sa, inikadako nimo, inikuha nimo og baptismal certificate na anay record dito sa simbahan sa parokyag asa ka gibunyagan. Dili ang imo ganing ang argumento. Ta kapan masayod ka nagkinsay mong pare. Gamay pa ka. Katong gibunyag Di ba? Ani ba, Brad? Diingon ko ba niya, banalitan na, di anak ko ba nga, gamay pa lang gani ko gibunyagan ko sa una. Ay sa ba, paminaw sa. Ayaw na gapo. Ay lagi sa ba, paminaw sa, ana ko nga, gibunyagan manggali ko sa una, bata pa, kay bawo manggali ko, o kinsay gabunyag na ko, nga naman, daan na ma-record sa baptismal certificate nimo. Dili ingon nga actual nga nakahibaw jud ka anak kay pa man jud kay kalibutan kalibutan singan anak pero makita nimo di anak sa imong baptismal certificate man nang moingon ko nimo nga bisag gibunyagan kog bata ko kay bahog gyapon ko kinsay gabunyag nako inig ka dako ana ba Dum siya. oh ikaw kay 8 anyos Paminaw 8 anyos murag wa man paminaw sa imo kong giblame nga nang 8 anyos wa ko masayod. Nasayod gani ka nagamay pa mga ka atong panahon nang gibunyagan ka nasayod ka. Nya akong 8 anyos. tarong nga paminaw ako ang kuan
Ato pa na walo pagkabuhan ka, nasayod ka na kisay mong pare. Di ba? Oh. Brad, tarong ang paminaw kung video ay halapot lang. Ah, naman sa... Gapo. Ang ingon na ko nimo, nasayod ko, inig kada ko, kaya naman na diya records parokya. Di ba, pilang edad di Pilang edad? Huwag kang baptismal, yan nakabalo ka sa imong gitawag o Sote anda ka. Bro. Sote anda ka nganong nasayod ka. Tungod kay. Sote anda sa imong inahan ug nangutana po kasi imong ginikanan. So naibalo ka. Adi. Mao na nga ako. Ate sa kay balota, mas mayo gining mangutan na ta. Pero anyway, Brad, ingon ani Brad. Di ana manggug ka Brad nga nangundang na kag debate kay debate wa gite makuha niya para nimo ang debate garbo lang. Di ba? Tama ba? Sa ato pa di ay sa ato pa day kining mga liman evangelist labi na ng imong askilid ka nakigdebate mo ginako na atong last na mo nga unsa tong kuana garbo po ng iyaha. Oh. Okay, niyang to. Ang iyang ayaw tawa pagkakani ko tubag ning katawa ka na. Nakuha siyang ingugo. Ayaw sa wa man kumingog niyang tubag. Paminaw sa. Ay. Buwang na ka. Unsa man ang namay coach kilid. Di ka ni atik-atik ini ha. Brad, unsa may di ba Brad ni anak si Kondo do? Brad ni anak si Daig nga mo anha siya buhol kay makigatubang sang Padre Darwin. Nga mo gusto niya makigdebate. Unya, garbo po ng tanawa, garbo po ng gihimo ni Daig Brad. Paminaw sa. Ayaw sa katawa kay abi nimo gapo kon mo katawa ko kag unawa pay tubag. Laway kay na paminawon sa mga tao oy. Pag ingon ako garbo po to kadag anak kag Paminawa wala. Wala ko ningon ko man ang tubag. Paminawa ingo. Niya ang tubag. Sige. Sige daw. Sige daw. Ang tubag nako ibalik ko buta na be. Akong pangutana kay ingon man ka ang kana debate wa tay magwa mo nang undang na lang tani kay garbo ra. Nya kasi Daig nakikidebate man ako garbo putong iyahaw nya. Ang tuyo ra ba ni Daig nga niya sa buhol kay iya gyud natoy conversation nila nga makighimamat gyud sa Padre Darwin kay makigdebate. Pamatud-an nga ang doktrina Kristiyana equivalent sa pulong sa Dios. Unsa man ni iya garbo ra ni? Ang tubag na ko mo ni. Tungod kay iya manggipabarog ang kamaturan uban sa ngalan sa atong Ginoong Kristo naamantay katungod nga mutubag kun unsay angay natin itubag mao na siya nga atong ginang mabuhat no nga mo tubag ita. Pero di ba nga akong pangutana lang Brad. Ang akong pangutana lang is garbo ba nang gihimo ni Daig kay ingon ka ang debate garbo ray makuha nato ana. Tinuod na. Naay garbo diha kay Mateo Padilla gingon nga Apostol Pablo na nag-indigay sila ng mga tao nga walay kabuot, no? Pero lahi man tong mga tao John nga kanang mag-indigay nga mga walay kabuot kay wala man na sila tudlog saktong pagi. Ingon na Yani ba? Di ba Brad? Ani ba da? Klaro kayo mong giingon ganina nga garbo ang mo nang undang kung debate ki garbo gyud ang resulta na garbo gyud. No karon nanong mo engage magdebate si aysa ba? Nganong mo engage magdebate ng inyong mga liman panas Daig dia o garbo ra man daynan niya. Wa ka kasabot yang konteksto paminaw sa ingani ang gipasabot. Kana Barahon dayon ba basta maipit na. Palit-palit naman na para niya unya di kasabot sa mga topiko bisag unsa pasabot mo nang indigay na sa garbo man ang garbo na lang. Ingon na nga testingani mo kausa uli ang lantaw di kasabot di sa ato pa di ay Brad. Brad, sa ato pa di ay kung magbalik-balik ang topic sa debate garbo. Ano unsa? Sa ato pa day kung magbalik-balik rin topic sa debate garbo. Maura nga tao gapo
nako paminaw. Basta balik-balik na natupiko niya mao ra nga tao garbo na kay man kasabot nga nung imo pa man ang lugiton mo na nga kining tawahan na halos debatidor niya sa Tagbilaran turot-turot naman niya mo nang ingon siya nga hindi gay na lang pasikatay kay once may makapresentar ka usa ka duha dili nami gitawag og muotro pa anang tupikuha anang tawhana kay gahi masabton mao bitaw nga human sa tupiko na to dili na to balikod kay dili na puta sa lain kay kung human na naman issue ha amo na giingon nga gitawag og human na ang debate anan sa Katoliko lain na po mo practice og debate kay pag human na normal na nila balik-balik sila right po na nila pero sa issue nga gitawag og kining garbo kanang plahan mo ba pamatukan nako nga human og Katoliko founded by Jesus Christ but you don't find the Bible or the word Roman Catholic Church mabitaw nga wadyo kaning sukol debate nako nga pamatuan ng Bible nga ang Romano Katoliko mo tinukod nga iglesia ni likay-likay na ka sumala Sige, debate ana, ganahan ka, Bible alone lang. oh sige Sige, good. Diya ha. Okay. Laing pangutana, Brad. Pero Laing pangutana na ko niya. Niingon man gud siya nga Katoliko siya sa una. So dako na kong kalipay pag ingon niya Katoliko jud ko sa una, gitarista pa manggali ko sa Katoliko nag-edad kog 16. Unya manalabtan nya, wa may kalibutan ang manalabtan da iyas patay. Niingon man si San Pablo sa Biblia. Sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1, ang Espiritu tinaw nga nag-ingon nga may mga tao nga mamiya sa ilang pagtuo sa umaabot nga panahon ug mao'y ilang sundon ang mga bagakong espiritu nga pagtulunan nga iya siyawa. Unya naapay ingon ni Kristo sa San Mateo kapitulo 24 bersikulo 13 nag-ingon man apan maluwas ang magpadayon hangtod sa kahangturan. Ang akong pangutana aning ni Abrad kay nihawa man kas Katoliko dayon ni adto ka sa Seventh-day Adventist. Ang pangutana nako ni niya kaning mga tao nga miingon si San Pablo Brad nga gisunod nila ang pagtulunan nga iya siyawa maluwas pa ba kaning mga tawhana Brad? okay na ang tubag. Ang pagbalik nako ngari sa 7 Maluwas pa ba na sila Brad? Sa lagi. unsa ba ka Kategorikal lang, maluwas dili. paminaw tubag Paminaw unsa magbuot man kag unsay akong tubag. Ayaw ko duminaha sa imong gusto. mura ba kang Oh. Kategorikal man, kategorikal. Maluwas dili. Kategorikal. Kanang imong yes or no, ha? Imo mo kung patubagon, ayaw ko buti. Dili. Ayaw lagi minaw. Ayaw lagi pagbuot. Naunsa maka ikaw nang utana, ayaw kog buting mo tubag. Maluwas na. Di man, alang-alang man. Brad, alang-alang man. Maluwas Di pa. ko magbuot. Nangita kog litson baboy. Nya dunulan ko nimo bulad. Binuang mo na. pangutana Di man ko nimo patubagon. nga ingon ka gibiyaan iya sa yawa dili iya sa Ginoo mo nang imong ingon maluwas ug may gubiya mi sa iglesia iya sa yawa mo na nga gitubagot ta kag tunarong with versikulo explanation di man Ay, naon sa mga daig. Dili man ikaw kung gipangutana. Dili man ikaw kung gipangutana. Kini mang isa. Brad, Sige. oh mo na Ang iglesia nga giingon nimo dias 2 Timoteo. Ha? Di siya mo nang iglesia ang putli. oh Karon kay sa ako kanyatong namatag kayag. Grabe ko ka bisyoso, di gito matawag og putli. apil pa pare Oh, usa nag-ingon ang pinadala 18:4, o nya nadungog ko gikan sa langit ang laing tingog nga nag-ingon, likay kamo kaniya, katawan ko, bulag kamo kaniya. Usa ning bulag. Aron di kamo sabag. Usa ni bulag ko kini para palaubog ko. unsa may pagapatay nga part Grabe ko. inom Di man mo iglesia gili. Sulti ni Pablo Diaz dos Timoteo, 4 versikulo 2. Unog 2. Sa ato pa daay Brad. Bulag ko. Kaya ang akong gibulagan, mao na iglesia ha. Ang giingon ni Apostol Pablo nga bawasan, hawa. Oh. Sa ato pa daay Brad, ang katawhan sa Dios Brad, wa gid ay mga daotan. Okay na ito bag. ang doktrina ka po issue ni doktrina pagtuo Ang doktrina sa Diyos. Ang akong pangutana ba, ang katawan sa Dios ba, wa ba'y mga daotan? Kay ingon man ka nga, nibiya ko sa Katoliko, kay daghan kay mga daotan. doktrina Okay. unsa Ay, asa ng doktrina? Naunsa?
Badayo sa ng doktrina. Okay. Ari sa sa Okay. katawhan sa Dios ba nabay mga dautan. Okay, na ito ba? Unless nga ang tao buhi pa bisag katawan ka sa Dios, Roma 6:8, patay ready makasala. Busa kung katawan ka sa Dios, may tendency pag napag makasala, apan ang Dios nakasabot na nga naman kay ikaw may nunsunon man o may nampuo naman, ang Dios maluoy mo pasaylo niya na. Pero ang problema niya Brad, ako, unsa may giingon diri sa Biblia, Brad? Ayo sa sapaw. Ayo sa sapaw. Wa mo kay batasan. Kaugalingon nimong programa pagbaton og kamatasan. Dili ayaw. Ay lagi dili ikaw akong gi-entertain kining isa. Ayaw pagbuhol. Lagi imo man yung programa, ayaw pag binastos sa kaugalingon nimong programa. Kaya ako ng programa. Ha? Ayaw pingog may batasan kay ngano Nay. nagdugang kog Kalma lang. Matinawan ka kay palay kami kauban Kalma lang ta. na siya nga ang iyang tubag patinawon pa jud kay para masabtan jud. Kalma lang. Unya ingon kan. Kuan, natural na siya nga mohatag og suporta kay naa makasa kong programa. Mao na ang akong tubag, Brad Gapo. Kanya Okay. ako manggod. Ang ako magong kinabuhi is stumbling block. Mao na nga nakita na ko nga dili gyud to yan sa Dios. Ngayon naman ang among mga binuhatan dili haom sa kabuton sa Dios. Mao na nga sa nakaplagan ako, ha? Ang kamaturan basis ba lang kasulatan. Ang nun sa kamaturan mo na nga ning hawa ko tungod kay ning transfer ko ngadto sa kinabuhi nga pagka Dios nun. Oh, nya mo di maluwa. Sa diyang sa Katoliko pa ka, Brad, wala ka nagkinabuhing Diyos nun. Usa pa pagka Dios na palaubog man ko kayo. Dios nun din na. Nganong wa man ka nagbago, nganong wala man ka nagbago sa sulod sa simbahang Katoliko? Wa man ko kay balo kung saan pagbago ko wa may nagtudlo. Mao ba? Sa ato pa di ay nisimba ra ka nga wa ka maminaw sa pare. Sa paggangang Katoliko ko. Sa ato pa mo ni giingon nga physically present but mentally absent. Naagyapon ang present sa mind. Pero walang ko Nganong kabang kaagan. Away ka bang kagang ngano mang body is present but mind absent. Mo mo na pangutok buang. Ni sulod si Sige. nyawa na sunauna. Sige. Karon, nibalhin man kag sabadista. Ang kanang sabadista ba nga imong gibalhinan, mao ba na ang simbahan nga gitukod ni Kristo nga giingon niya, ibabaw aning bato tukodon ko ang akong simbahan, bisan ang kamatayon dili magkabuntog niini. Okay, correction. Correction na ha. Wala ko mo balhin niya. Ang prueba ebidensya. Maton pa dinhi sa buhat 3 nag-ingon si ang Dios, bumalik ka mo kanako. Balik Atong na pasaon na. 19 nag-ingon kaniyo. Busa pag ginulsol ka mo og balik sa Dios. Amen. Igor akong nibalik. Wa ko ning Sa ato pa di ay kanang ni ang simbahan nga imong Brad. Paminaw sa lagi. Excuse me. Moderator. Padlongan na moderator. Excuse me. Kita ang kag moderator nga di man ni debate. Galing. Ikaw ra gali nang gaingon nga di kag debate kay garbo nya mo sampit na kag moderator. Paminaw sa lagi. Di man ko ka maminaw. Abi ni mo brother po. Di gani ka kapugong sa imong dila. Santiago 1:26. Nag-ingon dito bisan sa Dios no nga pagpugong sang dila ang reliyon ning tanaw di ba pulos. Busa paminaw. Pero magpulos sa reliyon. Di ba? Kana ba simbahan na nga 70 Adventist nga diin imong gipasakupan og diha kada bunyagan, mao ba na simbahan na nga iyahas Ginoo kanang gitukod jud ni Kristo San Mateo 16:18. Pastor tani. Gapo. Dili man sa pag-ingon nga di na ko na matubag pero mangayo lang ko mo tinatawag og kwan kay musimba pa mi. Ha? Wa di ka tubag. Di ka tubag. Tubag na Dili. Sa mao dili kana lang. Mao na dili. Ha? Mao pa na simbahan na dili. Nehemias
stress ang tubag nako. Nagtukod sa simbahan nga isda, ha? Isda, Ano yung stress? O nga, mo na akong tubag. Nga mo gitukod sa mga katawan din dito na isda. Diba? Brad. Dito sa Matthew ni Jesus. Sige, Natubag ka- na, excuse me kayo simba pa ko. Ay, mudagan man ka. Hadlok man, sibat. Sakto gid ning giingon sa Biblia sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 7. Suklan ang yawa mudagan, disgrasya jud ning mudagan ni ron. Musimba pa Ay, ko, musimba. Ah. Uy, musibat man. Ah,